Gwapo nga lugar, dagang kahoy. Sa mani, butilya? Ehehe! Ala, manong gahi mani? Hmm? Dili madutlan, dili guro pagkaon eh. Gwapo diri ba kay dagkog sapa, dagan ko regista. May pamamana. Yate, idas nga isda, di madakpan. Wajib ko sa gano'n nani. Pas mo job ko, balhin lang ko. Yate man ang isda ni. Di man maigwit, das man kayo. Gali, day no. Isa day, isa day! Uy, day! Unsa man na, day? Day, muna magkaraan na tao, day! Uy, day! Mura magkatong na bitaw sa God must be crazy? Day, mao na ignorante! Bitaw, day do! Tanawa kong linihukan, oh! Day, dili man ka na manghilabot, day! Ambot lang po, day. Kaysa salida, butan makay na siya. Ala, day! Di tanaw lagi sa tuwa, day! Luka na day, oy! Laang, laang, isik, laig na eh. Ha? Unsay? Naong-naong, day! Pero ambot lang, day! Murgiignan kag batay og naong, day! Uy, day! Pag-andam, day! Padulong na nato! Laing na, laing, naan, taon. Ay, day! Mangayo sa pagkaon! Ya, unsa na imong gusto? Laing, laing sa kaon. Ay, mangayo lagi pagkaon, day! Kung ihatag na to ni day, wala tay pang picnic! Laong, laing, kaon, kaon. Bitaw, day, no? Og ihatag po nato na kita po'y pas mo! Day, sibat na lang ta kasi maunsa pa ta diri ah! Bitaw, day, no! Mao po'y hadlok kay naong, maot pa jud kaayo! Ah, grabe naman ang inyo, oy. Sikal naman kayo na. Mga ayaw na kong pagkaon, nakigutom na kayo. Ay, hala! Sorry, ah! Masakitan pa, day ka? Ay, nawayon po kayo muna po mga gwapa, oh. Nawayon kayo mga. Bina pagkaon, be. Bina, bina. Ayaw, ya! Ambe. Ayaw lagi, ya! Ambe. Ah. Ay, hinan pa kong maot. Pero sige lang. Tinuod man po.